matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes karon pitsa 25 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa atong mga balita, dugang personahe sa Iligan City Police Office ibutang sa mga eskwelahan, kaluwasan sa mga estudyante gisiguro. Pasyente nga adunay chronic kidney disease sa barangay Obadulaya gibisita sa Oplan Bisita. ICTPMO gisugyot nga i-deputize ang mga tanod batok sa illegal parking sa Iligan. 18 ka NPA sa Northern Mindanao gimanhan sa 4th Infantry Division. ICC gusto nga mutambong si former President Rodrigo Duterte sa Setyembre 7 nga hearing. Sa gawa sa nasod, Mayor sa Mexico gikasuhan kung giakusahan nga giplano ang iyahang kaugalingong kidnapping. Balita sa kinabuhing Kristohanon, dugay nga pag-abot sa sweldo hinungdan sa kamatayon sa usa ka Kristohanon sa nasod sa Pakistan. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipakusgan sa Iligan City Police Office ang ilahang kampanya sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga estudyante pinagi sa pagbutang og mga personahe niini nga mga tulungaan ubos sa pagdumala ni Police Colonel Mario Baquiran Jr. Himuon ang mga regular nga foot o mobile patrol ilabi na sa oras sa pagsulod o pagpauli sa mga bata. Tinguha niini nga mao ang pagpanalipod sa mga kabatanunan pinagi sa pagdeploy og dugang mga pulis sa palibot sa mga eskwelahan sa tibok dakbayan siligan ingon man aron nga mapugnan ang bisan unsang kriminal nga kalihukan o makahatag og dali nga aksyon sa mga problema sa seguridad. Nakikoordinar na usab ang kapulisan sa Department of Education alang sa mga lectures batok sa bullying o illegal nga droga. Lakip na ang uban pang mga programa nga magtudlo og disiplina sa mga estudyante. Sa Facebook post sa Iligan City Police Office, gihatagan og importansya ni City Director Baquiran ang pagmaintenar sa kaluwasan o kasiguruhan sa mga eskwelahan pinagi sa hiniusang palingkamot sa kapulisan, mga magtutudlo, ginikanan o komunidad aron masuportahan ang kaugmaon sa mga estudyante. Dako ang pasalamat ni Justin Supat, residente sa Purok 3 Ulas, Barangay Obaldulaya, nga dunay chronic kidney disease. Human siya usa sa gibisitahan sa Oplan Bisita kagahapon. Gi-check up siya sa doktor sa City Health Office o gihatagan og tambal, bugas og uban pa nga gamit sa panimalay.
Laing 3 ka pasyente ang nabisita sa grupo ug nadawat sa samang tabang og serbisyo. Ang uplan bisita usa sa mga prioridad nga programa sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao tumong niini nga madala ang serbisyong medikal ug sosyal direkta sa panimalay sa mga adunay balatian ug walay igong katakos nga moadto sa mga ospital o sentro sa panglawas. Gisugyot karon sa Iligan City Traffic and Parking Management Office ang paghatag og gahom og training sa mga barangay tanod o Barangay Peacekeeping Action Team aron hingpit nga masulbad ang problema sa illegal parking o road obstruction sa nakadayang dapit sa syudad sa Iligan. Kini human makadawat og reklamo ang buhatan kalabot sa sitwasyon sa Alquezar Avenue duol sa Purok Bautista padulong sa Tipanoy o Talipapa area. Diin gibanabanang 1/3 na lang sa kalsada ang magamit sa publiko tungod kay gihimo kini nga auto shop, personal nga garahe o parkingan. Sumala pa ni ICT PMO Head Ralph Oblinda, aduna sila gipahigayon nga barangay road clearing operation kauban ang DILG o PNP apan labing dako nga hagit mao ang pag-sustain o pagmintinar sa kalimpyo sa kadalanan human sa operasyon tungod kay mobalik ra gihapon ang mga driver o negosyante sa pagpahimutang sa ilaang mga lamisa o lingkuranan ilabi na ini kagabi tungod sa kakulang sa mga personay sa ICT PMO og Iligan City Oplan disiplina. Giawhag ni Oblinda nga i-deputize ang og tagaan og katungod nga moisyu og ticket ang mga lokal nga tanod aron sila na mismo ang makabantay sa ilang jurisdiksyon. Nanawagan usab ang opisyal sa mga kapitan sa barangay, partikular na sa Tambakan ug Tubod, nga magpakita og lig-on nga political will og makigtinabangay tungod kay andam mo-assess ang syudad sa pagpalimpyo apan dili nila kayang magpabilin sa mao mga dapit kada adlaw aron magbantay. Nagkahuyang na ang grupo sa New People's Army sa Northern Mindanao. Kini ang gibutyag ni Army Lieutenant Colonel Joe Patrick Martinez, tigpamaba sa 4th Infantry Division sa Philippine Army. Si Martinez miingon nga aduna na lamay 18 ka mga miyembro ang nahabilin sa Northern Central Mindanao Regional Committee. Kini gipanguluhan ni Julia Gadagas alias Rida og sa mga leader nga silang Kakoy og Jakim. Ang ulahing engkwentro sa kasundaluhan batok sa grupo ni Rida nahitabo niadtong milabay nga Domingo na engkwentro sa puwersa sa gobyerno ubos sa 403rd Brigade, partikular na ang 1st Special Forces Battalion. Ang maong grupo na matyan og nakuhaan og armas ang mga rebelde sa engkwentro. Mao'y nakala sa engkwentro si Edward Pantandon alias Wando, sakop sa NCMRC, og nakuha usab gikan kaniya ang usa ka M16 rifle. Paspas nga miikyas ang mga rebelde human sa crossfire og nidagan padulong sa hilit nga bahin sa Malaybalay, Bukidnon. Gusto sa International Criminal Court Trial Chamber nga matubang ang nakadetining si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa status conference sa September 7 kalabot sa kasong Crimes Against Humanity. Sa pagdungog ni atong Hunyo 23, gisulti ni Presiding Judge Joanna Corner nga gilaumang mahinungdanon ang September 7 nga hearing tungod kay makumpleto na ang mga taho sa panel og eksperto og mamahimong available na usab ang mga obserbasyon sa mga partido. Gilauman na nga isumite sa eksperto ang taho tali kon sa dili pa ang Agosto 18 og ang pagpatinaw
sa mga grupo hangtod sa Agosto 31. Dili mo atubang si Duterte sa naasoy pagdungog og representahan siya sa iyang abogado nga si Peter Haynes. Gihatagan og katinawan sa hukmanan nga gilaoman nilang personal nga moatubang ang kanhi presidente sa Setyembre 7 gawas na lamang kung adunay medical nga hinungdan. Gituki usab sa panagtigom ang mga patakaran sa paghupot sa confidential information o gipahinumduman ang mga abogado nga dili magkomento sa gawas sa korte. Gibatikos usab ni Corner ang mga nahauna nga pahayag sa kanhi Defense Counsel nga si Nicholas Koopman nga sumala pa niyay dili haom og nakadaot sa proseso. Gipamugos sa hukmanan ang saktong lugar sa mga argumento ang ana sa sulod sa korte o dili sa media o opinyon sa publiko. Gilakbitan usab niya ang pagkatag sa sayop nga impormasyon kalabot sa kaso. Ang sunod nga status sa conference karong Hulyo 14 sundan sa Setyembre 7, Oktubre 13, Nobyembre 2. Aya pa nakatakdang paghusay sa Nobyembre 30. O karon sa balita sa gawas sa nasod, usa ka mayor sa nasod sa Mexico ang gikatahong gipiki ang kaugalingong kidnapping aron nga sekretong makakawat og $2 milyones o 121.4 milyones pesos nga pondo sa gobyerno. Ang naasong mayor ginganlan og Nancy Napoles nga giakusahan nga gipiki ang pagkidnap kaniya human nga dudahan kung siya gikuha sa mga armadong lalaki. Apan kini nadungog kung nadunggan sa usa ka saksi nga gipamahayag nga ang naasong mayor mismo ang gaplano nga buhaton kini aron nga makakubra og minilyon nga kwarta sa gobyerno. Tungod diini gipadayon ang investigasyon kung kinsa gayud ang guilty sa kasong embezzlement of government funds. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, naghikog ang usa ka Kristohanon sa nasod sa Pakistan tungod sa pagkadilatar sa iyang sweldo. Ang naasong Kristohanon nagtrabaho isip sanitation officer o gikatahong ni serbisyo og tarong ilalom sa naasong trabaho. Gikataho nga delayed na ang iyahang sweldo sulod sa 6 ka bulan o gikinahanglan niya ang iyahang sweldo aron buhion ang iyahang pamilya. Sa kasamtangan, mas lisod ang kahimtang sa pamilyang habilin human nga nidako ang ilahang loan, wala pa na enroll sa tulungaan ang ilahang mga anak o uban pang problema sa pinansyal. O karon sa kahimtang sa banabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical storm nga Francisco gibanabana nga na kani mahimutang sa gilayong 400 kilometros sa northeast of Itbayat, Batanes nga nagdala kini og gikusgong nga hangin nga usa ka katos kilometros matag oras, medyo nihinay ug ang pagkusukuso nga 125 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa northwestward sa gikusgon nga 15 kilometros matag oras. Samtang ang southwest monsoon ug ang localized thunderstorm ang makaapektar sa Luzon ug Visayas, ang Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Batanes, Babuyan Islands, Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Western Visayas, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Mimaropa, ubang bahin sa Luzon, Visayas ug Mindanao ang makasinati gihapon karong adlaw ug madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Ilabi na sa mga dapit sa kahaponon, kini-epekto sa extension sa Bagyong Francisco inguman sa southwest monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:29 ug mosaw niya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version. Sa Anchor,
Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon, mahing buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.